Karon na pangutana. Doon na ba'y maayong makuha gikan sa tao nga nakabaton niining daang kasing-kasing? Ang tubag sa Job 14 versikulo 4. Kinsa ba ang makakuha og maayong butang gikan sa mahugaw? Wala bisan usa. Bantayanan ni nga punto mga kaigsunan. Unsay buot ipasabot sa hugaw ug unsay buot ipasabot sa maayo ug unsa po'y buot ipasabot nga walay mabuhat nga maayo ang tao nga dunay daotan nga kasing-kasing. Unsay gisulti ni Kristo sa Matthew 12 versikulo 35. A good man out of a good treasure of the heart bringeth forth good things, and an evil man out of the evil treasure bringeth forth evil things. Parihas rani sa gisulti ni Jesus Christ sa atong opening text. Usa lang ang pilian ining duha. Buhatong maayo ang kahoy ug ang iyang bunga maayo, o buhatong daotan ang kahoy ug ang iyang bunga daotan. Buot ipasabot mga kaigsunan, walay maayong mabuhat ang tao nga nakabaton pa sa daan nga kasing-kasing. Wala bisan usa. Kay mao may nasulat, kinsa ba ang makakuha og maayong butang gikan sa mahugaw? Wala bisan usa. Kay kung ang imong kasing-kasing dili good, ang tanang magagula og ang imong mabuhat dili pod good. Kung ang imong kasing-kasing maayo, then ang mabuhat pod nimo maayo. Unsa may resulta niini mga kaigsunan tungod kay ang tanang mga tawo ing-ani magkasing-kasing? Ecclesiastes 7 bersikulo 20 hangtod 21, sa pagkatinuod walay tawo nga matarong ibabaw sa yuta. Doon na ba'y maayong tao ibabaw sa yuta? Dunay na maayo sa ulahi. Pero sa original sa pagkatao sa tao, walay tao nga matarong ibabaw sa yuta nga nagabuhat og maayo og wala magpakasala. Nganong ang tanang tao diri sa kalibutan makabuhat man gyud sa. Mas dili siya gusto magbuhat og sa, ngano mabuhat man yang sa? Kay ang sa naaman siyang kasing-kasing, og ang kasing-kasing nga dunay sa dili makabuhat og dili sa. Ang tanang mabuhat sa makasasala nga kasing-kasing, sala lang gyud tanan. Salmo 14 bersikulo 1 hangtod sa 4. Ang buang diha sa iyang kasing-kasing miingon. Unsa gani ang kasing-kasing nga atong nabatunan? A foolish heart. A foolish heart. Sa Salmo nag-ingon, ang buang diha sa iyang kasing-kasing miingon, walay Dios. Mga dunot sila na nagbuhat sila sa mga buhat nga makaluod, walay bisan kinsa nga nagabuhat og maayo. Si Jehova nagsud-ong sukad sa langit sa ibabaw sa mga anak sa mga tao, sa pagtan-aw kung may usaba nga nakasabot nga nangita sa Dios. Silang tanan ng hisalaag, nangadunot sila sa tingob. Unsa ang atong pagkadunot diri sa yuta? Tingob. Walay bisan kinsa nga nagabuhat og maayo. Wala daw bisan kinsa nga nagabuhat og maayo. Wala bisan usa na lang. Mga kaigsunan, mao ni ang atong timanan. Kung kita wala pa na renew, wala pa tay new heart, kung wala pa ka na born again, there is no good work from you to be written on the book of remembrance. Nasabtan ba ka nato? Ang tao nga wala pa na tao pag-usab, ang tao nga unbeliever, ang tao nga wala pa na born again o na convert, ang tao nga wala pa na tamni sa new heart from the Lord, wala siya good work bisan usa ka buok nga isulat sa book of remembrance. Kay ang tanan niyang mabuhat sala. Roma 3, 10 hangtod sa 13.
Ingon sa nasulat na, ingon si Pablo, gibasa niya ning atong gibasa sa Ecclesiastes ug sa Salmo. Gisubli sa bagong tugon nga nag-ingon, walay bisan kinsa nga matarong, bisan usa lamang. Walay bisan kinsa nga nakasabot, walay bisan kinsa nga nagapangita sa Dios. Silang tanan na nagpalayo sa tingob, sila nangahimong walay pulos. Walay bisan kinsa nga nagabuhat og maayo, walay bisan usa na lamang. Walay bisan usa na lamang. Mga kaigsunan, makapangutana ka. Kung ang tao di ay manghatag sama sa ting politika o bisan sa dili ting politika, ang tao nga unbeliever nga maghatag og bugas, maayo ang iyang gibuhat o dautan? Maayo para sa tao, pero para sa Dios dautan. Sala ang pagpanghatag og bugas sa tao kung siya unbeliever. Kay ang unbeliever, ang dunay old heart, original heart nga iyang natawhan, carnal heart, nagabuhat niya ng pagpanghatag nga dunay mansa gikan sa sulod. Unsa may naipon atong bugas nga iyang gipanghatag, unsa may naipon sa pagpanghatag niya? Naipon dito ang pagpatay, ang pakighilawas, ang kadalo, ang garbo, ang tanan. Naipon atong pagpanghatag niya. Busa ang pagpanghatag niyag bugas sa unbeliever state of his heart is also sin. Maunay buot ipasabot nga walay nagbuhat og maayo wala bisan usa, kay ang maayong mabuhat sa heart nga carnal heart is only sin, even though it appears good outwardly. Pangutana, unsa man di ay ang pananaw sa Dios sa maayong buhat sa natural nga tao? Kanang wala pa na born again nga tao, wala pa na convert, wala pa na operahi spiritually. Unsa may yang pananaw? Step to Christ, page 18. They may produce an outward correctness of behavior, but they cannot change the heart. They cannot purify the springs of life. There must be a power working from within, a new life from above, before men can change from sin to holiness. Ang tao nga dautan ug kasing-kasing makahimo og gawas nun nga kainsakto sa paginawi. Pwede siyang mamaayo siyang batasan. Apan ang iyang buhat nga maayong batasan dili makausab sa iyang heart. Sa heart nga full of adultery, fornication, blasphemy, selfishness, and many more. Unsa may dapat buhaton? Kay ang tuburan sa kinabuhi dautan man. Unsa lang man ang muagay gikan sa tuburan nga hugaw. Hugaw ra pod. Busa ang outward correctness of behavior nga ma-produce gikan sa unchanged heart is still dirty, still filthy. Isaiah 64:6 hangtod sa city. Kay kami nga tanan nangahimo nga ingon sa usa nga mahugaw ug ang tanan namo nga pagkamatarong ingon sa usa ka sapot nga nahugawan ug kaming tanan nangalaya ingon sa usa ka dahon ug ang among mga kasalanan sama sa hangin nagapalid kanamo. Unsa ang sala? Asa siya nahimutang? Nasa heart. Usa ka sayop nga panghunahuna nga ang sala mao lamang ang imong nabuhat. Ang sala mao kanang naglublob sa imong kasing-kasing nga wala na bag-o. Busa ang tanang maayo nga imong mahimo sa gawas, tan-awon sa mga tao, kini siya hugaw lang gihapon sa sala, kay nakumbaynan og sala. Ang pangutana, ang buhat nga maayo sa tao nga natural man, makahimo ba niyang dili na evil man? Kaya usaya, mga tao mudayeg man gyud nami. Kini si Tarpulano, si Tarpulana, maayo ni sila. Kay mao nilang gibuhat, mao nilang gibuhat. Pero paminawon nato si Jesus Christ, unsa ang iyang consideration sa good works sa mga tao nga evil.
Lucas 11, versikulo 11 hangtod sa 14. Og kinsang tawhana kaninyo nga usa ka amahan, nga kung ang iyang anak mangayo og usa ka tinapay, muhatag ba siya kaniya og usa ka bato? Kun usa ka isda, muhatag ba siya og usa ka halas nga baylo sa isda? Kung pagapangayuan siya og usa ka itlog, paghahatagan ba niya og usa ka tanga? Busa kung kamo nga mga dautan, mahibalong muhatag sa mga maayong hatag sa inyong mga anak. Dili ba labi pa ang inyong amahan nga langitnon maghatag sa Espiritu Santo sa mga nanagpangayo kaniya? Unsay buhaton sa ginikanan kung ang iyang mga anak mangayog tinapay? Hatagag tinapay. Sa lakton, ang ginikanan muhatag og maayong gasa ngadto sa ilang mga anak. Pero inighatag nilag maayong gasa na maayo na ba sila nga ginikanan? Wala gihapon. Kay ang gisulti ni Kristo diri sa humana na buhat sa ginikanan nga kung ang anak mangayog tinapay, tinapay pod. Kung mangayog isda, isda pod. Kung mangayog itlog, itlog pod ang ihatag. Sa konklusyon, niingon man gihapon siya, busa kung kamo nga mga dautan, mahibalong muhatag sa mga maayong hatag, labaw pa ang inyong amahan sa langit. Busa, kung doon natay mga maayo dahil gasa, ang gasa ra nato'y maayo. Pero kita nga nagabuhat sa paghatag og maayong gasa, dautan lamang gihapon. Sa laktod nga pagkaistorya, ang imong mga maayong buhat walay epekto sa pag-usab sa pagka-evil man nato. Sa atong evil heart, dili siya maka-change. Mao gihapon ay gisulti sa Espiritu Christ. Ang outward correctness of behavior cannot change your heart. The power to change your heart is not from you. It's not from your own strength, but it is power from above. Karon mga kaigsunan, unsa may ikaingon nato sa mga missionary work o sa mga pagwali, doon na ba'y sermon nga sala? O doon na ba say missionary work, public meeting, camp meeting, Bible study house to house, nga sala? Atong basahon. Walay usa ka tawo diri ibabaw sa yuta nga sa iyang kaugalingon nakabuhat og usa ka buhat nga putli o gawasnon sa pagkadalo, maingon ni anang kang Kristo nga nabuhat. Kay bisan unsa nga dili sa pagtuo sala. Ang sermon nga wala giwali pinaagi sa pagtuo sala nga hinulsulanan. Unsa day na magwali ka nga dili pinaagi kay Christ, ikaw mo'y gawali, dili si Christ mo'y gawali, sala nga hinulsulanan. Sunod, much missionary work has been done by us all that is to be repented of. Daghan kaayo mga missionary work, public meeting dinhi, public meeting dito, camp meeting dinhi, camp meeting dito, outreach dinhi, outreach dito, Bible study diri, Bible study dito, pero mga sala di ay sila. Ngano man? Kay wala sila gibuhat pinaagi sa pagtuo diha kay Jesus Christ. Sa laktod pagkaistorya, nagdahom ang uban nga daghan na kag maayong binuhatan nga ilista sa Book of Remembrance. Kay kanunay kang dunay missionary effort. But if you have done a missionary effort, not by faith in Christ, not because you have new heart, then kana nga missionary work is sin to be repented of. Beautiful words, wonderful